Bailuan tikaw piso para sa imong giyanahuna. Apan tagaay pod ko remedyo sa akong pagpakabana. Pero what's up? Kadyo lang. Hinay-hinay lang taon day. Kay wala ko gapas sa imuhang bilat, suso ug sampot. Dili na mao kung gihandom kay wala ko nahangol sa lawas nung kalipay. Wala ko galaway sa buho nga nagtabon sa imong bulbol nga makapukaw sa mga gitapol ug gastuhan pa sa uban ang luho. Kung mauna imong naandan kay mao'y ginagabuhat sa kadaganan o kay mao pa di mo makitaan sa katilingban, pues ayaw ko'y pareha sa uban. Kay samtang sila gadagan para imong lawas maapsan, dayon ikaw mahubuan aron ikaw mapaslakan, ako imo ra makitaan. Naglakaw og lahi nga dalan. Kay akong tirada ang naghubo nimong pangisip. Akong apas ang maglamit na diri sa atong panagstorya kay gusto na akong ablihan imong mga mata sa lahi nga lami nga dili mo makitaan sa kama. Gusto na akong tsulaon ang imong tingog samtang ikaw gastorya. Gusto na akong paakon ang ngabil nga gibuhian sa imong mga letra. Gusto na akong supsupon ug ingkiton ang akngal sa imuhang mga emosyon. Gusto na akong tilaan ug bulikaton ang imuhang mga imahinasyon. Gusto na akong ipaslak ang pagsabot sa imong utok nga napuno sa gubot para ako makita imuhang kaanyag ug kanindot. Gusto na akong usbon ang mga bati nga higayon nga imong nadangpan tungod sa sadista nga panahon. Pinaagi sa akong dila, kamot ug bakba akong buko ng pundasyon. Akong buko ng pundasyon sa imong mga kaguol dayon akong pulihan ug storyang malipayon ang imong kinabuhi nga para nimong makapuol. Gusto na akong palitan og singsing imong kasing-kasing dayon sila og akong utok kay magdinapanay ug magiring-iring hantod nga maabot ta sa simbahan kay gusto na akong minyuan ang tanan nimong maunahunaan. Di ba ka ganahan? Di ba ka ana ganahan? Mao sige na, dali na. Pagbaylo ako og piso. Atong ipahabal atong intelekto ug espiritu ug akong languyon ang imong hunahuna. Kay wala na ilaing mas mulami pa ana.